Atong pag-isgutan ang Module 7. Unsa na yung Module 7? Pakibasa? Pakibasa sa Module 7. Ha? Dungan-dungan. 1, 2, 3, go! Okay. Tama na. Di na ko kasabot. Di maklaro. Ako nalibasa. Mga lugar na sensitibo sa peligro base sa lokasyon o topografiya. Ang atong Davao Region adunay mga topografiya pasabot kanang mga porma sa yuta o porma sa tubig nga delikado o peligroso sa mga katalagman sasama sa baha, linog, tsunami ug uban pa. So atong ilon pinaagi sa pagtanaw sa mapa kung asa ng mga dapita ang dunay hazard o sensitibo sa peligro. Atong basahon ang gibatbat sa bata. Aduna ba'y mga katalagman hitabo sa imong probinsya? Unsa nga katalagman ang dili nimo malimtan ug ngano? Adunay mga kadaot mahitabo sa imong palibot. Kinahanglan maibawan mga katalagman sa ingon mapangandaman og makalikay niini sa maong kadaot. Isip usa ka nasod kanunay maagian og bagyo ang matag tuig. Og kanus kini moabot di nato mibawan. Susama sa linog pagtayog sa yuta. Asa kini dapita mahitabo. Kung ting-init, masinato nato ang sobra ka alimuot nga pamati. Kung ulan, makasinati usab og makusog nga pagbundak sa ulan, hinungdan sa dagkong pagbaha sa lugar. Sa maong pagtulunan ang mga magtutungha, among mga estudyante kinahanglan makabuhat sa maong pagtulunan. Number 1. Atong mailhan ang mga peligrosong lugar base sa lokasyon o topografiya nini. Number 2, mabuhat ang mga pamaagi sa pagpangandam kung moabot ang katalagman sa kaugalingong probinsya o rehiyon. Before pa moabot ang linog, andam na ang tanan. Kay para gamay lang ama, wala nga ginabuhi. Likayan ang daghan damyos, malikaya ng daghan kamatay. Mo nang atong ilhon og mangandam. Number 3, matagahan og bili ang pagpangandam sa peligro sa maong lugar. Kinahanglan gyud mailahan nato asa ning mga dapita ang dunay peligro. Ato daw testingan og answer ning. Okay. Number 1, ang mga namuyo sa taas nga dapit kay delikado sa A. Baha, tsunami, pagkaugmak sa yuta, pagbuto sa bulkan. Usab, ang mga namuyo sa tagas nga dapit, susama sa bugtod, sa bukid. Unsa man sila, delikado sila sa baha, tsunami, pagkaugmak sa yuta, landslide na siya pagkaugmak sa yuta o pagbuto sa bulkan. Unsay tama nga tubag? Letter C, pagkaugmak sa yuta kay na landslide din ha. Wa. Kung naka nagpuyo sa bungtod, delikado ka sa landslide, labi na guanay mga kakahuyan. Number 2, unsa na lugar ang adunay pinakataas na level sa linog? Kanang linog mahitabo tungod kay sa ilawom sa yuta dunay fault line. Kanang fault line mo na liki sa atong continental plates. Pag mulihok kay ng mga liki, mahugno na siya, mahugmak sa ilawom sa atong yuta, mo na'y makakreate og dakong linog. So karon unsa man ang pinakataas na level na linog? A, layo sa fault line. B, duol sa fault line. C, sakto ang layo sa fault line. D, pinakalayo sa fault line. Tubag! C.
Ha? Dool fault line. Maugay nang nasa fault line kaya diya mo una muliki ang yuta. Kaya against fault line na ang kusog kayo. Saman mo eh. Gipangutan na gani pinakataas na level sa linog dito dahil layo. Ano ba yan? Laro na to na ha. Oh, number 3, gipahimangnuan. Saan nang gipahimangnuan? Gisultian ang mga namumuyo. Ang namuyo kilid sa dagat. Kung magka-tsunami o mutaas ang tubig sa dagat, unsa ang angay buhaton? A. Maminaw og balita sa radyo. B. Magduwa sa gawa sa panimalay. C. Maligo sa tubig gikan sa ulan. D. Mutanaw og pelikula sa telebisyon. Unsa itubag sa uban? Unsa man ang A? Unsa nang A? Maminaw tag balita sa radyo kay basig muingon na nga, oy, taod-taod, maabot na ang kuan, tsunami. O, di kinanglan, makadungog yung ka. O, wala kay cellphone, fake news imong madunggan, tapos itong hitabo sa talumo, giingon nga na tsunami, nanagan tao ng mga katauhan sa Shrine Matina Hills. Nya fake news di ay. So, maminaw ta sa radyo, kaya ang radyo mo ay pinaka-uptick ug tama nga mo balita. Pero kana mga Facebook, daghan fake news din na. Sabtan? Adto ta sa number 4. Unsa nga kadaot ang mahitabo sa kusog nga pagulan? A. Baha, B. Linog, C. Sunog, D. Tsunami. Basa pag-usab. Unsa nga kadaot ang mahitabo sa kusog nga pagulan? Unsa man ang A? Baha, ngano magka-tsunami man, nga wa may linog. Ang tsunami may tabo lang na kung doon ay linog, di ba? Wa may linog, ang linog sa ilawom sa dagat nga fault line dito ang nabuak wa sa ilawom sa dagat. Pagkahugno ato ang tubig sa dagat suyupon dito sa nahugmak nga yuta sa ilawom sa dagat. Mao na magkaroon og tsunami kay pag mapuno na tong tubig sa ilawom dito, mubugwak na siya balik, mahimong tsunami. So, way labot ang pag-ulan sa tsunami ha. Ang hinungdan sa tsunami mao ang linog ilawom sa dagat nagsugod. Number 5. Nagpuyo ang pamilya ni Mang Istong duol sa kabukiran. Kusog ang agos sa tubig gikan sa bukid. Unsa ang ilang buhaton? A. Magduwa sa ulan. B. Mamalhin dayon. C. Magpabilin sa panimalay. D. Magduwa og lapok gikan sa bukid. Tubag. Unsa man ang B? Unsa man ang D? Magduwa og lapok? Kung doon ay kusog nga agos sa tubig, magduwa tag lapok. Kinanglan mamalhin dayon ta. Kay basin taod-taod, ang bahang grabe mo abot na lampas sa balayan. So mamalhin dayon. Sabdan? Okay. Ato nang pag-isgutan ng mga lugar na sensitibo sa peligro base sa lokasyon o topografiya. Ang NDRRMC o National Disaster Risk Reduction and Management Council. Pakiulit daw ba, unsa tong NDRRMC? National Risk Reduction. Sila ang ahensya sa panggamhanan, dunay kalambigitan sa mga dumala sa atong mga emergency, sa mga katalagman. Ipamatuod kini sa Republic Act 10121 of 2010.
Gimanduan ang maong ahensya sa kasiguraduhang proteksyon o kayuhan alang sa tanang katawhan sa nasod. Labi na sa mga katalagman sama sa bagyo, baha, linog, tsunami ug uban pang peligro. Ang NDRRMC ang mususi sa mga delikado na mapa kung asa nga lugar ang sensitibo o makuyaw. Angay masayran kung asa ang peligro aron mapangandaman ang posibleng kadaot o malikayan kini. So ang NDRMC na sila ay hazard map. Mag-provide na sila mapa sa mga lugar nga dali ra malinugan kay naay earthquake hazard map zone. Naapoy mapa sila sa asa dapit ang daling mag-landslide. Ang mga delikadong lugar base sa lokasyon o topografiya mo'y mahinungdanon nga miabaw-an aron mapangandaman og malikayan ang kadaot niini gamit ang nagkalain-laing mga mapa. Sa maong mga mapa, makita ang posibilidad nga makuyaw na katalagman sa bisan asa nga dapit. So mao kini ang bagyong nahitabo na pinakadako sa tibuok kasaysayan sa Davao Region. Ni adtong December 4, 2012. Kining bagyong Pablo nihapak sa Davao Oriental ug Davao del Norte. Mao ni siyang pinakakusog sa kasaysayan. Tanawa ang damyos, mura gilaparo ang mga kakahuyan nangahugmak, nangatumba. So niadtong December 4, 2012, adlaw nga dili malimtan sa mga taga Davao de Oro ug Davao Oriental. Nganuman kay unsa na itabo? Unsay na itabo nila? Niabot ang wala damha nga kadaot sa isa ka bagyong super bagyo na gitawag og bagyong Pablo. Bagyong Pablo. Mane? Dali lang. So kini nga bagyo mo'y pinakadakong damyos sa tibok probinsya sa Baganga, Caraga, Katiil sa Davao Oriental ug sa Mungkayo, New Bataan sa Davao de Oro. So tulo gid ka probinsya ang iyang kuso-kuso. Davao de Oro, Davao Oriental ug ang Davao del Norte. Pagkadelikado ang epekto sa katalagman og nanginahanglan sa pagpangandam aron malikayan ang kadaot niini. Tungod na palibutan ang atong nasod og dagkong tubig. Taas ang posibilidad na makasinati og tsunami o tidal wave sa mga lugar na duol sa baybay. Kinahanglan mobalhin ang tanang namuyo sa usa ka luwas nga lugar. Ginalauman usab ang pagbakwit sa mga tao dool sa kabukirang dapit sa panahon kusog na pag-ulan aron malikayan ang pagkatumpag sa yuta o landslide. Mao kini kasagaran ang pagpangandam aron malikayan ang kadaot nga modangat sa kinabuhi ug sa mga kabtangan.
Mga panganib batay sa lokasyon at topografiya. Nagabago ang agyanan o kakusog sa bagyo. Delikado ang bagyo, ilabi na sa mga lugar nga duol sa dagat o taas na bahin sa yuta. Kinahanglan susihon ang lokasyon o topografiya sa mga lugar sa atong rehiyon aron malikayan ang kadaot. Ang tibuok nasod nakapatong usab sa ginatawag nga Pacific Ring of Fire. Mao daghan lugar ang adunay aktibong bulkan na maoy hinungdan sa paglihok sa mga kontinente. Ang resulta niini kasagaran masinati nato ang linog sa bisan asang bahin sa nasod. Apan dili kasayuran kung kanus-a moabot kini. Gikinahanglan usab nato mangandam sa dakong kadaot. Pamatasan sa tao ug ang katalagman base sa lokasyon o topografiya. Unsa may atong dapat pamatasan kabahin ani mga katalagman ug nahibaw-an na nato nga kining dapitan ni kusog ni sa linog kay duol sa fault line, kining dapitan ni duol sa landslide, kining dapitan ni delikado ni panahon sa nay mga tidal wave o tsunami. Ang ayan gyud nga mangandam ta. Tama? So ang kadaotan dala ni Bagyong Pablo nagpakita sa katawhan ang pagtinabangay o pag-inunungay panahon sa katalagman. Daghan mga katawhan ang mitabang aron mabali ng mga tao nga apektado. Adunay nitunol sa ilang kinasing-kasing nga hinabang aron mapaabot kini og mahatagag bili ang pagkainig sa unay. Sa ingon niya na matod pa sa National Disaster Coordinating Council NDCC, daghan ang mga katawhan na namuyo dapit sa Davao de Oro, Davao Oriental ug Kasigbit nga probinsya niini ang dakong napiktuhan ang panginabuhian tungod sa katalagman. Alang sa kasayuran, ang deforestation usa sa mga di maayong kinaiya sa tao mao'y hinungdan sa kadaot. Kanang deforestation na upaw na ang bukid ba nya walay pagpananom sa mga punuan sa kahoy, puros lang pagpamutol. Kinahanglan na masayran ang di maayong epekto sa pag-abuso sa palibot. Tanaw ang flood hazard map o ang landslide prone area map sa inyong dapit. Sa mga mapa niini makita ang posibilidad nga adunay mahitabo na kalamidad sa lain-laing dapit. Asa nga dapit sa Davao Region ang wala kay makasinati og pagbaha og landslide tungod sa makusog nga pag-ulan. Asa usab kasagaran makasinati og pagkatumpag sa yuta kung ting-ulan, landslide. Unsa mga impormasyong angay kasayuran o makita sa mapa niini. Dili lang bagyo ang delikado. Ang linog o pagtayog sa yuta na mas delikado. Sa imong pagtanaw, unsa ang mga probinsya sa atong rehiyon nakabahin sa fault line na kasagaran makasinati og pagtayog sa yuta? Unsay angay buhaton aron malikayan ang maong katalagman?